photography here in Singapore. This is the behind the scene. Asa sila magbuhat? Diri gyapon. Wala, kataas sa lugar. Babaw. Babaw pa dyan. So, mo to guys, portrait photography. Where na? Ambot ata sunod. Tanong sa nako ang navigation bar. Kuan mo ko ani akong gamit kay photographer, videographer / navigator. Henderson Waves. Mga on ka sa ta. Asa na ka? Henderson Waves. Hey Siri. Where is the nearest food center? Okay. The nearest one I see is one Yangon Orchard Road. Want to try that one? Where? Orchard Road. Tulad dig Orchard Road rin. This may not be completely accurate, but here it is. Pag sure dia Siri, Orchard Road yam dool. Orchard Road? Nindot kayo ang lugar dere guys, tanawan. Pwede niyo pang prenup. Nya dito pa galinya mga tao dito. Ala, nakuha na ni. Muna ni siya, may eclipse. Solar eclipse. Nag-solar eclipse na guys. Tara ay. Nag-solar eclipse while namin dito. Dimi ka direct tan-aw daw so sa cellphone na lang. Behind the scenes. Mani, kuha na siya. Just behind the scene. Oh, ningit-ngit na. Tabon siya, artin kay siya. Oh, mutabon jud siya basta na ikaw na eclipse na. Weird kay siya nga ngit-ngit, no? Hapon, lumingaw no? Murag lonely. Full na lagi! OMG! Aso, Full na! Ayan, di na siya makita man. gitabunan man siya sa clouds pero huwat-huwat lang may nga mahuman ng cloud. Dali, clouds, faster. Tara yan. Pag naning, kay gaan kag food after. Oh my God, sakit na kakawat! Go, Yami, go, Yami, go. Ah! Surrender. Henderson Way. So balik ta ang steps pareha sa Palawan. Muna. Henderson Ways. Mura siya og entrance sa family park. Sa mga mahina og tuhod. Hindi pwede. You can't. Hibi ka taas. There you go. The wave. See? Starts waves. Ang nakanindot niya guys kay naabot siya link sa MRT. So di kay siya problema ining ulit. Kada mong gi-videoan kanina. Ano na siya. Wow. Wow ka wow. Oh, wow ka wow. Di lang ko kalayo. Maratong. Mukurog jud ang til. Wow wow. Kahoy ra jud siya guys. Pwede siya lingkuran. Kahoy ra jud siya. Danon. Usa ka siya kataas. So na CCTV. Pagkakaroon gialihan nila ang likuran. Work in progress. Sige niya sa. Kana. Jump shot.
this is the Henderson Waves. See you on the next stop. So guys, naanap sa Merlion. Nasa Layo. Tara, ang Merlion. So mao ni ang next stop unta, Batbati kay naay construction ongoing. Bas ni gikan sa katong kuan. Sa atbang yan. Kay feel ko ang construction nga part is ang atubangan ra. Sige jud sila ko ano kanang buhat para mahayahay lang ang citizens, no? Oh my God! This is the Ano ito nga? muna ang tutril. Pwede? Sarong guys. Worship donations. Donation box. Each. So let's go inside. So that's it for today guys. Pero adlaw feeling turista jud kita. Turista ba ito? Mga feelers. So, thank you for watching and that's it.